Change my heart, oh God. Sa makausapa, may buntag kaniyong tanan mga ikigsunan nga diin anay na po kita sa mensahe sa atong kinabuhi pinagi sa Balaan Kasulatan. Ang mensahe nini kabuntagon magsunan tagaan ako datog dako pagtagad ang kinabuhi ni Esau ug ni Jacob. May buntag kaniyong tanan, labaw sa tanan, dalay ko ng Diyos ni kabuntagon kita gati na kagiyunan sa pagpatalihingog sa mensahe sa atong kinabuhi pinagi sa Balaan Kasulatan. Akong i-greet diha tanan ako mga viewers, ingon usab tanan ako mga kaigsunan nga parentihan, ingon usab diha sa MACPA Federation Officer, tanan mga pastor sa sakop sa MACPA Federation, labi na sa Puha Association o ingon sa Tambakan Church. Mga aksyonan sa lipat na magtusunahan, atong eduko ang atong mga ulo, aron sa pangaliya sa Ginoo. Among magagahom nga Diyos Amahan, na ikaw sa trono sa grasya sa kalingitan, dining kabuntaon kido, nagsangpit ako kanimo Ginoo, panalangin ni kining among pagtuon, alang sa mong kinabuhi, pinagi sa Balaan Kasulatan. Atagi lamang ako Ginoo dugang kalam. Yan po sab namo Lord, mga kataba na biktima sa udit sa bagyo. Ayaw sila pasagdigin, hatay kasulbaran, kumpayan sila tagbati. Kining tanang Ginoo ang ipangsalamatan kanon na isingalan Jesus. Amen. Atong tun-an magsulang dini sa sinulat sa Mateo chapter 6 verse 14 and 15. Dire nagingon. Kay kun mo pasaylo kamo sa mga tao sa ilang mga paglapas, pasaylo usab kamo sa inyong langit nun, Amahan. Apan kung dili man kamo mo pasaylo sa mga tao sa ilang paglapas, ang inyong Amahan dili usab mo pasaylo sa inyong paglapas. Mga kaigsunan, sa diha si Jacob o si Esau nakabingkil sila magsunan nga diin gumikan ang panalangin unta ngadto kang Esau iyang gilimbungan si Esau busa ang panalangin na adto kang Jacob. Sa diha nga kamatyunon mga kaigsunan si Isaac, itawag niya si Esau kay kini si Esau mangangayam. Halap ng pananaw ni Isaac ng ilang amahan, kamatyunon na siya. Nag-ingon siya, Esau, mangayam ka dito kay si Esau mangayam. Kuhay ako dito o mananak nga kanding, hayop, ay lutoon mo kanako, ihatag kanako. Kaya mo tilaw ako, sa di pa ko mamatay. Tunman, ituman ni Esau, ang sugo siyang amahan, nidali adto siya sa pagtagan, dala na iyang pana ngayaman siya, ug unya magsunan. Nadunggan sa inahan nga si Rebecca. Gigna niya si Jacob, pinalangga niya si Jacob. Jacob, magdali og luto dito, lutoi og sudan ang imong amahan kay sa di pa siya mutay, gusto siya mutilaw. Unya magsunan, nagluto si Jacob ug mao nga lamian nga pagkaon ug unya si Rebecca nag-andam og sinina para kang Jacob. Ang sinina ni Esau mga kaisunan mo'y gipasul-ob ngadto kang Jacob aron sa paglimbong ngadto sa iyang amahan, nagpretend nga siya mao si Esau. Unya gidulutan, magluto gidulutan ni Jacob ang iyang amahan siya. Amahan ko, ani ana ang imong ipangayo nga pagkaon nga imong paluto. Siya kadali ra ba kaayo? Nga nakaluto ka. Ani ana amahan. Unya gitilawan ni Jacob ani Isaac ang mao nga gidalit ngadto sa kang Jacob. Gidalit ni Jacob. Unya pagtilaw niya ni Isaac lami man mga kaibigan. Unya mga isunan hikap niya. Ikaw ba siya ko? Siya, ako ni, amahan. Ay, ikaw ba si Isaac? Ako ni. Unya mga kaisunan, laay man lagi ang baho. Dili man baho ni Esau. Giangkon gyapon ni ako nga ako ni. Unya mga kaisunan, gipandungan, gipanalangin ni Isaac si Jacob nga naglimbong kang Esau. Kamano panalangin ni Isaac
ngadto kang Hakob. Dayon ni gawas si Hakob. Taud-taud magsunan niabot si Esau gikan sa ngayam. Dali-dali siya gluto magsunan. Sa human niya pagluto yung iyang dito gihatag sa iyang amahan nga si Isaac nga kamatyonon. Unya miingon si Isaac, "Umanaman ako kaon, kinsa man to naghatag kanako?" Ingon din si Esau nga iyang magulang ni Hakob. Sa amahan ko, ako ni si Esau, ako ni ang naghatag kanimo nga imong isugo. Panalangin ni sab ako. Ingon si Isaac, humanang akong panalangin ngadto kang Hakob. Nakapanalangin ako, dili na ko makahimo sa paghatag sa panalangin. Mga kaigsunan, nahangyo gyud si Esau nga palanginan. Apan wala na maghatag og panalangin si Isaac ngadto kang Esau. Busa na suko ang iyang igsoon si Esau. Nagdumot siya, ngayon siya hapit na kamatyonon ng amahan. Iyang patyon ang iyang igsoon. Naging siya diri sa Genesis chapter 37 verse 41. Og nagdumot si Esau kang Hakob tungod sa panalangin ngagi panalangin kaniya sa iyang amahan, og miingon siya sa iyang kasing-kasing, "Aduna ang mga adlaw sa pagbalata tungod sa akong amahan, unya pagapatyon ko siya ko nga akong igsoon." Kamatyonon naman tigulang nang gudi si Isaac magsunan. Busa nagbahad ang iyang magulang nga si Esau gatok kang Hakob. Nadungog ni Rebecca mga kaigsunan nga diin si Esau nagbahad ng Hakob. Iyang gipalayas gatok kang Laban magsunan. Dito ni gipatago. Sa labay nga daghan katuigan magsunan. Nag-asawa si Hakob kang Leah o kang Raquel nga anak ni Laban. O gipasuguan ni Hakob siya sulugon nga paadto si Esau nga makikita siya. Tuod man magsunan sa bubog nga sa gilanon. Uban ni Hakob ang iyang asawa, iyang anak, ug doon na po siya kayupan ug iyang uban mga sulugon. Mga kaigsunan, sa unahan nakita ni Esau nga si Hakob nagpadulong uban sa iyang mga pamilya. Si Hakob magsunan kay siya nakasala, si paubos niya ang kagalingon, pagduol gatto siya magulang nga si Esau nga nagdumot kaniya. Giduko niya ang ulo samtang siya kapadulong dito. Kada tikang niya, iduko niya. Kapilya siya nagpaubos, nagduko ang ulo kay nakasala siya. Kapito mga isunan, usa nakita ni Esau ang iyang igsoon nagpaubos diha kaniya, iyang idagan ug iyang gikakus mga isunan ang iyang igsoon nga si Hakob ug nanghilak sila mga kaigsunan. Mga kaigsunan, nagaingon diri, kung dili ikaw magapasaylo sa imo sa saylo sa mga tao sa ilang paglapas, ang iyong amahan dili usab mo pasaylo sa iyong paglapas. Sama usab ni Jose. Sa diha ang iyang magsuon nang hadlo kaniya kay namatay man si Hakob. Unya ipasuguan usab ni Jose ang iyang mga ayang sulugon ngadto kang Jose nga nang hadlok sila kay wala nilang amahan. Mingon si Jose, ayaw kamo kabalak, ayaw mo kahadlok. Kaya nagingon si Jose, ipasaylo na kamo. Busa mga kaigsunan, importante yun ang pagpasaylo diri. Nagaingon diri, ipasuguan nila si Jose sa pag-ingon, ang imong amahan nagsugo sa wala pa siya mamatay nga ingon, mao kini ang giingon ninyo sa kang Jose, ipangaliw ko kaninyo nga pasayloon mo karon ang pagkadutan sa imong magsuon ug ang ilang sala kay dutan ang gibuhat nila kanimo. Tungod ini karon gipangaliw ko namo kanimo pasayloon mo ang pagkadutan sa mga alagad at yun sa imong amahan. Ug siya simihilak ug nagsulti pa sila kaniya kamo. Ayaw kamo kadlo kay niya ako sa dapit sa Dios. Ingon siya si, ayaw kamo kadlo kaigsoon. Kay niya ako dapit sa Dios. Busa mga kaigsunan, ang pagpasaylo importante gayon sa atong kinabuhi. Diin si Ginoong Hesus gilansang sa krus, dayon ay kamatay ingon siya. Amahan ko, pasaylo sila kay wa sila masayod sa ilang ginabuhat. Ingon sab si Esteban, samtang siya gibato magsunan, mingon si Esteban, nakita niyang himaya sa langit ngon siya. Amahan ko, ayaw ipahamtang ang silot diha kanila. Mga kaigsunan, nagaingon din. If you forgive those who sins against you, your heavenly Father will forgive you. But if you refuse to forgive others, your Father will not forgive your sin.
mga kaigsunan. Mao gyud ang pagpasaylo importante gyud kayo. Nagaingon dinhi sa unang Juan chapter 2 verse 9 diningon. Siya nagingon nga na siya sa kayag apan nagdumot siya igsoon kini siya ana gihapon sa langit. Inaot unta mga igsunan ni kamuntagon mensahe sa atong kinabuhi. Ato ipare ang pagpasaylo ngadto sa atong mga kaigsunan nakahimo paglapas kanato. Sama ni Isaw, sama ni Jose, sama ni Ginoong Hesus, ug sama sa Esteban. So, kining kabuntagon sa mubong misay maghatag nato pamalandong nga diin ang Ginoo maguban kanato. Daghang salamat. May buntag kanimo. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh